What's up guys? Good day, good morning. So niya ako kuman sa aming poultry, Kamanukan. Hi guys. Kinina ko guys, Kamanukan namin last week pa naman ni taghimo. So mo na siya ang resulta. Uy, nilugbog ko. So man siya guys, nami 100 kabuok na katong first batch, tapos ang nagsunod dito na aghapoy kuan unsa pa oy na isa ka shout out to sa isa na ka kuan supporter, vlogger gyapon siya guys. Nag-vlog na sa sita ko man guys kay kabantay naman sila na minilyon kitaon sa YouTube. So man siya guys, ang dari ang gahapon ako natagkuha na 100 pesos, nagagmay pa siya. Brown out man. So brown out man kuman guys. Kabuna na mo siya kay tignawan. Way damage sinitig hapon te. May isang Sukaw sa katon patay. So mo to siya guys, ang 100. So ang first na 100 man siya guys. 1 week na ni siya niya. Guys, medyo hindi mo ko na ako sa bagon. Kumuli ako tagsawan sila guys. So iban sad guys kay next week magtugang naman sad ko no. Munang mag yung sad another na ko ang butanganan. So na siya another na sad isa kaset kay another 100 na sad. Bali may ini si Japan sa ubos pa. Sa 80. sa kanaan. Labi sa kanaan. Dili man ni landscape na nimo lang. So 3 minutes pwede na. Sana te. Ingon lurilin mura ko ng mga bolter kuno ano. Ano pa? Way ko na mga balibo. Natural ya ko balibo ng episode ko man. Mabot dan 1 week Kaya pa ni. 1 week pa, so maabot dyan ng kay 45 days man, mga 1 month kapin. Yan na, pwede na nato dyan lechonon. Apas pa dyan sa birthday ni mo ma. Kuha pa dyan, hutok pa dyan. Hindi din yan ko. Nagpili ni dyan te. Kaya ako magkuhan pong baligin kay ako sa kanila vlogging. So guys, naisa guys na nakalungay sa guys. So ito siya mabaw. mulusot sila sa kuan. Ito siya mabaw. Man. Ay, dali isa. Amoy naglumlom. Naglumlom. So guys, may niyan upa para sa iti. Sa iti nila kay para dili mo manimaho. Para dili sa langawon. So mura to guys. Salamat sa pagsubaybay. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own.